Human gilungkab ang CSWD o City Health Office ang local civil registrar na usab. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang gikawatan. Kapin sa usa ka gatos ka libo ka pesos ang nahanaw. Si Luan Birondina sa report. Nakugang na lang si Melissa Agusto, Registration Officer 2, nga nahanaw na ang mga PSA collections o revolving fund pagsulod niya sa opisina alas 7:50 ganihang buntag. Ang PSA collection nga gibutang niya sa usa ka pouch moabot sa 26,490 pesos. Samtang ang on-hand nga revolving funds anaa sa laing pouch nga moabot usab sa 50,555 ug pulos niya kini gitago sa drawer nga nakalak. So naibong na nang ko kay murag luag na ba. So pagtuyok na ko nipaka man, so that means mo pay paglak. So nagwonder ko nganong mo pay paglak nga lock mo ni pag Friday. So inani na siya ang bantang ma'am. Na nasa ibabaw ang duha ka pouches. Sama kang Melissa, nawagtangan usab og salapi ang mismong City Civil Registrar nga si Yolanda Pangatungan. Nahanaw usab ang 15,000 pesos nga petty cash, ang 5,000 pesos niyang personal money ug laing 4,000 pesos nga collection sa uniforme. Gibutyag usab niya nga gibutang niya kini sa managlahing pouch ug gitaguan sa drawer nga nakalak. Pagkibaw na ko nga kanang gilungkab ang iyahang office, ako pong gitanaw niya, lock man siya. Lock siya, pero akong gi-open. Pag open na ko, nangabukag na gid siya. Kani siya dapat na diri na sa ilawom. Apan gawas ni Ana, wala na ilaing mga butang nga nangahanaw. Wala usay timailhan nga may forced entry sa opisina. Usa sa gituo ang nakapasayon sa mga suspitsado mao nga ang kining duha ka mga lawak nga gilungkab walay kaugalingong mga lak busa sayon ra kaayo kini sudlon sa mga suspitsado. Gipasabot sa City Civil Registrar nga sukad siya miasumer sa katungdanan mga 3 ka tuig na ang nakalabay, walay na turnover sa iya nga mga yawi. Apan iyang giklaro nga adunay mga lak og yawi ang tanang mga drawers dinhi. Si Police Senior Master Sergeant Jack Lord Pugoy, investigator sa Police Station 3 Mibutyag, nga usa sa ilang susihon ang anggulong inside job ang hitabo. Usa na siya sa atong matanaw nga anggulo nga nasa sutra para mag-base ta sa unsay finding sa kanang soko. And basig before pag Friday na itabo na ni watakibaw pod. Nasig kay most likely last nilang gibutang ang Friday man. Samtang wa mahimuot si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, human masayod nga wala mag-function ang CCTV sa Local Civil Registrar. Ang Local Civil Registrar nahimutang pipila lang katikang sa SWAT Office, City Hall o City Health Office. Atong ipa-check nga nung wa mo work na ang ilang CCTV camera. So again, dunay mga pagduda nato nga basin og inside job kay nganong wa man mo work ang ilahang CCTV. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisda.